Maayong adlaw sa Naminaw, maayong adlaw Ormoc. Broadcasting live gikan sa Ormoc City, kini ang Radio Update sa 99.5 D1RG FM. Mga balita nga nahitabo. Ako ang inyong tigbalita, Jean Ayunan Campos. Nagdala kaninyo sa pinakainit o pinakabagong balita. Balita nga masaligan ug walay igapigan. Sa ulo sa atong mga balita, bata nagduwa og pusporo ilang balay na ugdaw sa sunog. Usa ka pinuhi nga iro patay humandigupod ug gipunal-punalan didto sa Camarines Sur. Ibra Amit kay Pegayon sa Ormoc City nagkaduol na. Singer-artist nga si Darren Espanto usa na official nga party sa noontime show nga It's Showtime. Hanging amihan hinay-hinay nga nagparamdam sa ubang parte sa nasod. Ugdaw ang panimalay samtang nalapnos ang panit sa usa ka 3 anyos nga bata tungod sa natabong sunog ni adtong Lunes, Marso 11, 2024, pasado alas 9 sa buntag didto sa Purok Avocado, Barangay San Vicente, Ormoc City. Para sa dugang pang mga detalye, ania si Wendy Andrino. Maayong buntag. Nasayran niya gibilin sa maong inahan ang iyang anak sa balay aron mangutang og bugas sa tindahan. Sa paglakaw niya, ang kining maong bata nakakita og pusporo unya giduwaan. Tungod kay light materials man ang ilang balay, dali ra nga nidako ang maong kayo. Maayo na lang kay ang ilang silingan nakabati sa kusog nga hilak sa bata ug dali kining giluwas. Kini si Wendy Andrino, nagabalita. Usa ka binuhi nga iro patay human gigupod ug gibunal-bunalan sa ilang silingan. Matud pa sa suspek, perwisyo ug nakapaak na ang maong iro didto sa ilang lugar. Ania si Johan Pabo para maghatag og dugang pang mga detalye. Dili lang basta gigupod kundi gibunal-bunalan pod og kahoy sa usa ka lalaki ang nakasugat niya nga iro. Pagkahuman, gisulod kini niya sa usa ka sako ug kumpirmado nga patay na ang maong iro. 3 anyos pa lang ang iro nga gitawag sa pangalang Kilua didto sa Camarines Sur. Naghabalita, Johan Pabo. Balitang sports. Ang maong Ibra Amit ipahigayon dinhi sa Ormoc City. Para sa uban pang mga detalye, ania si Madeline Braga sa atong linya. Mabati ni jud nato ang kakulba o ka-excited sa moabot nga Ibra Amit. Labi na kay ipahigayon kini dinhi sa Ormoc City. 47 na lang kaadlaw ang kalayon para sa grand opening ni ining Ibra Amit. Ug andam na gyud ang tibuok Ormoc para makita sa Ibra Amit. Madeline Braga, nagabalita. Malipayon kaayo ang singer ug host nga si Darren kay opisyal na nga gianunsyo ang iyang pagkadugang sa It's Showtime family kauban ang deal sa ABS-CBN ug GMA7. Sa dugang pang mga detalye nga isaysay ni Tricia Pacaldo. Matud pa ni Darren, nalipay kayo siya nga opisyal na siya nga parte sa It's Showtime. Ug bisan pa man nga busy pud siya sa shooting sa iyang uban nga projects, wala siya gibati o kakulba tungod kay gipasagdan na siya sa Showtime family nga buhaton ang uban pang mga kinahanglan niya buhaton. Dugang pa ni Darren nga ningkamot pud siya nga makaapa sa noontime show pero usahay ang iya na lang maabtan mao ang tawag ng tanghanan. Pero kung mahumana daw ang iyang isa ka project, mubawi daw siya o paningkamutan niya ang pirmi na siya naa sa It's Showtime. Tricia Pacaldo, nagabalita. Ako si Madi, usa ka estudyante sa ACLC. Bisan pa man sa kapoy na ako sa eskwelahan, gabot na ako sa balay abtik gihapon ko o makabuhat dayon ko sa mga bulahaton sa balay. Tungod kini sa pag-inom nako kada adlaw sa MX3. Ang MX3 murag akong uyab makawala sa kapoy o makaabtik sa huna-huna o makapalig-on sa lawas. Aniya ang atong weather update para karong adlaw. Matud sa pag-asa, ang northeast monsoon ang nakaapekto sa northern ug central zone.
Samtang ang easterlies nagdala og init ug kaalimuot sa ubang bahin sa nasod. Sa pagkakaron, init ug alimuot ang panahon. Mahimong adunay kusog nga pag-ulan ug kusog nga init sa ubang bahin sa nasod. Ang temperatura moabot sa 35 sa udto ug 22 sa gabii. Hinay ra pod ang atong dagan sa hangin. Ug kana among balita alang kaninyo. Ako si Jean Tampos sa makausab pa Maayong Adlaw Pilipinas ug Maayong Adlaw Ormoc. Kini ang Radyo 99.5 DYRG FM nga pundaran og kasaligan sa mga makatuohang balita. Daghang salamat kaninyong tanan.